Kabalo ba ka? Nga ang kaluwasan is a gift? Oo. According to Romans 6:23, for the wages of sin is death. Kinsa bayway sala nato? Kitang tanan makasasala. According to Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Mabata man ang tigulang, mababae man, unsa man nga gender, kitang tanan wala exempted. And siguro napa sa ato karon gapadayon pa sa pagpakasala. So kay makasasala man ta, padulong ta sa kamatayon. It's either mamatay ta in physical nga bunga sa atong mga sala, or sa katapusan i-judge ta ni Lord sa atong mga binuhatan. No? Di man nato na ma-deny. In fact, ngayon ng Bible, maumang din na siya. Kamatayon din itong padulngan tungod sa atong mga sala. But may ganit na isumpay ang verse Romans 6:23. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus. So dili nimo batunan ang kaluwasan kung wala ka gift or gasa nga mao si Jesus Christ sa imong life. Na kung ako ning ihatag sa imo ha, syempre dawaton nimo because it is a gift. But kung imo na kong bayaran sa akong paghatag na ko nimo ani, it's no longer a gift. So dili nato mabayaran ang atong kaluwasan. Ingon sa Ephesians 2:8-9, for it is by grace we have been saved through faith, and not by ourselves. It is a gift from God that no one can boast. Kung basihan mo ng atong maayong binuhatan, pagka-bright, pagka-religyoso, so walay pulos ang gibuhat ni Christ dito sa cross. Kay kung kini lang atong basihanan sa atong kaluwasan, makapanghinambog ta. And dili gyud nato kaya luwason ang atong kaugalingon. Mo nang gihatag ni Lord ang kaluwasan as gasa or gift. Kay para kita, ang atong buhaton lang is dawaton ang gasa, ang gift. So kung imong dawaton si Jesus sa imong life, wala lang ka nakadawat ng Jesus, but nakabaton mo ka og eternal life. Now, my challenge to you, gusto ba ka makabaton ng eternal life? Dawata si Jesus. Kung gusto ka, tabangan ti ka. Mag-pray ta. Duko na yung ulo, biyang yung mata, papaubos sa atong kaugalingon, o pagampo ta. Igna siya, Ginoong Hesus, akong giangkon, nga ako makasasala, o nanginahanglan ug manluluwas sa akong kinabuhi. Salamat, Hesus, sa gasa ngayong gihatag ka na ko. Ug ako kining dawaton sa akong kinabuhi. Sulod, Ginoong Hesus, sa akong kasing-kasing. Ikaw na ang akong Ginoo, ug akong manluluwas. Tabangi ko nga magpadayon ang akong relasyon diya kanino. Imo na ako na po ikaw. Kini akong ginako. Amen. Ikson kung imo ning gidawat, nakabaton ka of eternal life na nakakan Jesus. Now, dili pwede nga dili nimo padayonon imong relasyon diya kang Lord. Ang gusto ni Lord is magpadayon hangtod sa katapusan ang atong relasyon diya sa iya. So willing me, mutabang sa imong relasyon kay Lord, labi na sa imong mga struggles, sa imong mga problema, ug na kay gusto ipa-pray. So feel free to contact us with these numbers na sa screen and message us sa Facebook page. Ayaw ka lang contact sa mga. Daghang salamat and God bless you.